pagkaon. So kayo mga uban nga nagsulti nga gilimpyuhan na sa Dios ang tanan dito sa cross, mga kaigsunan. Kung na pwede nag-ingon, gilimpyuhan na sa Dios dito sa ito bitong sa damgo ni Peter sa Acts chapter 10. Sorry, mag-ura po na mga topic ito ila ati Irene. So karon mga kaigsunan, ang sulbad sa kalibog mahitungod sa pagkaon. Ato gihapon isgutan igsuon mahitungod sa mahitungod sa buhat chapter 10. Kay mao gid ang pinaka-isyu ang damgo ni Pedro. So tanaw na to mga kaigsunan, ingon siya dinhi. Unsa man ang original nga pagkaon alang sa tawo? Unsa may original nga food pagkaon gyud sa tawo? Okay. Ang original mga kaigsunan, basahon na to. Genesis 9:3-4. Ingon siya, ang tanang mga butang nagalihok ug buhi nahimong kanunon alang kaninyo, ingon sa mga utanon, mga balili, gihatag kaninyo apan ang unod uban ang kinabuhi ni nga mao ang dugo dili ninyo pagkanon. Igsoon ang original gyud nga pagkaon sa tawo ti walay lain gulay. Ug na kung tanawon mo to ninyo atong mga ngipon, ang design niya igsoon pang herbivores. Ano yung herbivores? Kanang tigka, kung mukaon, kung ang mananap nga tigkaon og karne, ang tawag ana carnivores. Pag gula ang mga sagbot, herbivores. Tanawa ang design sa ngipon sa tawo mura og pang herbivores. Kay original gyud nato nga pagkaon igsuon gulay. Mas nindot gyud nay kaon gyud sud anay nato lauoy, no? Mo gyud na mga kaigsunan. Iwasan nato ng mantika, mga kaigsunan kanang sige ka og karne. No? Padayon. So mao gyud na original nato nga pagkaon. Unsa ang gitugon sa Dios mahitungod sa tanang butang? Ingon siya dinhi 1 Corinto 10:23, ang tanang butang igatugot apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang igatugot apan dili ang tanang mga butang makapalig-on. Yes, igsuon. Kung mukaon ka og karning baboy o unsa pa man na, o sige kaon. Kay naman tay kagawasan sa pagpili. Pero sultihan ko kamo igsuon, dili tanang mga igatugot ikaayo. Tanan nga mga binuhatan o pinili nga dili maayo mga kaigsunan, nagi consequence ni ana. Padayon. So dinhi na ta igsuon, sabto nato. Unsa ang meaning sa buhat kapitulo 10 bersikulo 10 hangtod 28? Mao ni ang panahon nga nagdamgo si Pedro. Kay mao ni ginagamit ato ning tun-an mga kaigsunan kay panahon niya makaatbang ka og mga sharing lang dili debate. Mao ni ang gamiton. Kay mao gid nilang gamiton. So mao pud ni ang imong isulbad sa ila. Putlon man gud nila ni. Tanawon na to. Yes. Ug siya mibati og dakong kagutom ug nangandoy pangmukaon apan samtang naghikay pa sila niini siya gipanawan lalong na kayo murag nakatulog mga kaigsunan. Samtang si Pedro gigutom ug samtang nagluto ang iyang panimalay nga kuan mga kaigsunan gipuy-an unsa ba ni si Pedro nakatulog. Ug sa panahon nga si Pedro nakatulog nay ate, kung ang tan-an dungag lang kanibang mga damgo, kung unsay mong nakidamgo mo na ginay tinuod, tanang damgo na ginay meaning. Kadi ko kalimot sa kong papa sa buhi to igsoon, sa buhi pa kong papa ya kay ako hilig gid treasure ba. Sa kapanahon mga kaigsunan, sa kadlaw ya nag-treasure mi dito sa among yuta. Treasure mi. Pagkagabi nagdamgo daw ingon si papa duwa nag-prepare na Siyang anak. Kuha gid tag bulawan. Ano ba? Nagdamgo ko gabi nga nakalibang daw ko. Ang meaning daw na makatae. Bulawan daw na. Igsoon. Namatay na lang kong papa igsoon. Wagit bulawan tae no ko nakita mga kaigsunan. Igsoon ang akong punto nagyoy mga meaning ang mga damgo. So kani manggong sa buhat is ilang literal. Nabali damgo nga makaon. Wala. So sabdo nato unsay meaning sa damgo ni Pedro mga higala igsoon. So mo ning iyang damgo.
Sa 11 og niyang nakita ang langit nga ilabihan ug ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka habol nga pinaagi sa upat ka mga kanto hiniktan kini gituntunan paingon sa yuta. Usa ka sa damgo ni Pedro Igsoon atong sabton unsa iyang damgo sa unsa di iyang damgo? Ang iyang damgo mo ni nay nakita si Pedro nga miabre ang kalangitan ug mi naog ang usa ka habol umalong nga nay upat ka mga kanto, mga kaigsunan. Ug sulod sa habol o sumalong kung nakita, sulod niini diha ang tanang matang sa mananap nga tag-upat og tiil ug sa nagasayod sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan. Dito sa panan-awon ni Pedro nga naay habol nga upat ka kanto, naari tunay ang tanan nga klase sa mananap, baboy, baktin, butakal, kambing, karniro, bitin, buaya, sa mga ison, unggoy, tanan, mga kalanggaman, naari to sulod sa habol. And then mga kaigsunan, na hindi akong tingog na nadungog si Pedro nga nagingon, tumindog ka Pedro, ihaw og kaon. Ang sa ingon sa Dios, nakita ni mo na, kanang habol nga mga mananap, tindog Pedro, ihaw og kaon. So ito tubag ni Pedro mga kaigsunan, ingon si Pedro. Apan si Pedro miingon sa Dios, dili ko Ginoo. Kay wala pa gyud ako nakakaon anang mga mananapa og diwa pa ako nakakaon sa mga mahugaw og dili balaan. So ingon sa Dios, tindog ihaw kaon. Unsa ingon ni Pedro? Di ko kay hugaw na. Pero unsa ingon sa Dios? Ug ang tingog mingon kaniniya, ayaw pagnganli o huna-huna nga dili binalaan ang mga butang nga akong hininluan na. Ang bali nga iglesia putlon. Putol ang bersikulo tanawa brad. Debate. Mabasag yun nga gihinluan na sa Dios. Di na to hugaw na naon nga mahugaw ang mga binuhat. Kung putlon na to na mga kaigsunan, Panginoon na po ipakaon na yun. Sumala sa bersikulo. Pero atong sabton mga igsunan, mao gani ni akong ingon, katong first nato nga topic, kung musulbad tag problema, musulbad tag pangutana sa Biblia, ang patubaga ang Biblia. Ug kung mutuon mo ni igsuon, kung mutuon po tag Biblia, sa theology nga pagtuon, natmi ginatawag contextual. Kanang contextual, unsay meaning or message or mensahe sa usa ka kapitulo. Kay usawahan mangud mga kaigsunan, usa lang ka kapitulo, mao na. Mao na. Pero tan-aw na to ang konteksto, mga kaigsunan. Unsa man day konteksto? So ningon ang Dios, ayaw una og inganli nga dili binalaan o mahugaw ang akong gilimpyuhan o hinluan. Pero tan-aw na to igsuon ang padayon nga bersikulo. O kini nahitabo sa makatulo, sumala sa bersikulo, sa kalit kadto gibered ngadto sa langit. Ug niingon ang Biblia, tanawa ha, gi-highlight sigsuon. Padayon nimo, ug samtang si Pedro nalibog, tanawa, nakamanta na siya. Nalibog siya siyang damgo sa iyang hunahuna kung unsa kahaang kahulugan. But pasabot, ang iyang damgo dili literal nga mananap. Dili literal nga ipakaon sa Dios, kundi ang damgo igsuon nay kahulugan sumala diha sa balaang kasulatan. Kay miskan gani si Pedro naglibog si meaning sa iyang damgo. Padayon na nato mga kaigsunan. Kung padayon nimo, natong panahon na nakita tan-awa ang mga tao gisugo ni Cornelio sabto nato kinsa ni si Cornelio. Kani si Cornelio igsuon Nigerian, mas gulo kalimit igsuon. Basta negro ni siya. Itong nga tawo negro. Kani si Cornelio, sabot man tanong sa dagit. Isa gani ang Hudyo. Ang Hudyo kaning mga taga-Israel. Gawas sa Israel, hintil. Kung dili ka taga-Israel, hintil ka, Gentiles. Kung sa man ta, Hudyo, Gentile. Sa may kabi, ano eh. Kung ayaw mo ang mama, siguro mo nag-usig ang ngiro. Kuha daw liyo dito. Nalagay tao, sila lagi. Sige, balik na igsoon. Kaning Hudyo, mga taga-Israel ni. Gawas ka sa Hudyo, gawas ka sa Israel, dili ka matawag nga Hudyo, usa ka ka? Usa gani? Hintil. Gentiles.
Utan na karon mga igsoon, unsa man ta? Hudyo ta, Gentiles. Gentile. Mga hintil ta, salute. Mo ni mga higala igsoon. Ano pa dayon nun? Kani si Cornelio nga gi-mention sa Bible. Ginawayan ang mga iro. Dili mapadungog ng igsunan. Buyaw man ko na itong topic ko. Hoy! Pagpuyaw mo! Dili anak ko diya kami mukhaon giro, pero mukhaon miro, tanawara. Kaya bakit na mga kaigsunan? Ang nahitabo igsun, kani si Cornelio usa ka hintil. Pagdungog niya mahitungod kang Kristo, gusto siya mag-Bible study o magpabautismo kay guro kang Pedro. Pero si Pedro mga kaigsunan, dili siya makig-istorya. Kay naa sa balaod sa mga Hudyo at nanay, nga dili pwede nga makig-istorya ang Hudyo, example, mga Hudyo mo. Unya kamo mga hintil. Bawal sa ilang balaod nga kamo makig-istorya sa ila or sila makig-istorya. Kay hunahuna sa mga Hudyo, kamo mga hintil hugaw. Sabtan?